Di popon mo ti Torres kano ta damdamag kumalaeng nagapoda mo la Ilocos ke upa ay limata kano kita nga lalaki nga kakapsat tapat homestead na matan jay alkalatin na tunong da natakano inang da ke nabalukatan karna kano tinagan na data inang da so napanda alkala ne lakay si Tano Boryo Imong Abdon Sibyo na ibakaksan ampay nagita ti malagip ko nga istoryada nga nagita kakapsat nga lalaki nga Torres nagapo Ilocos met nampanda dya alkala paljo kano mo na dya nga dagay di isuti na pananda nagtaltalon aging gana tatansapay ke konsapay korporasyon kan union sapay lang tiglablaban datang kunata mo atatanon tadati gobyerno nga indakon nagatang tayo tatawa jayo nabayag mga dya nga nadamdamagan no nyareta nga klase ni daga jay nyo na jay aga-apa ka no ti tao idi ato ka no ti pinimpindang da nga tao jay so nga napanaganan ti pindangan istoryada mo ganya ka mo ano paiso no saan dahil dahil panagyam media ka doon mga istorya nga mga ko pindangan tinakan na dahil nga ang baryo Torres matyata dahil ata nagita nga mga lalaki ka nagpotot da nga nagpotot sa Torres dan dahil di ka Torresan noon nata ni dahil dami nun nga agturong no dagpirok titi Torres si Jeda mapan dada amin dya pindangan hindi natay kano tila kay abdonan nga amang da Basel ni Bakaryang baka pulon kanadya puleto ni katuganga nga ka iso ti inang da dinatay na dya asawa ni bakit kang Abdon masikog ka no iso ni Bonifacio nga Torres dya nayanak hindi kwa tira dya nga sikog na di na tayo dya nga sawanan ni dya amang na nga saryo serman niya amang ni bakit ka napanakanuin nalaydan dya alkala agkapo dya bani ke awang pay mo karote kalsada idi nga gana dakupan nung data karkariton kano pati magnang ko idi awang patilugan awang pay kalisan awang data kanit nuang kariton na jay palakapak kunada at pilid na sinurot na kanon na ita bitang gana mangga po jay bani sualan gana balukok tapos sinurot na kanon na jay karayan
Aging ka na dyan Bautista ang Alcala. Nalanayda ka no. Kato makikakanda, makapulon niya, makakaryang kaniko ha, pasil, ulit, yayamang ni Pruding. May isang lalaki pa hindi. Masikog ka naman makika, katugangak. Nagyanda dyan kalaukan. Kaya tibalayda. Diyan mo na kaya na kanya pong mga usay. Pasyo nga Torres. Diyan kalaukan. Kalaukan timpanagan data. Diyan nga rut kanot ayan ti naglalawak nga nuangan. Nga do tinuang ide. Diyan nga nagtalo-talo nun. Naisuro na mga nagarado na makapasilan kani makapulunan. Arado lahat na kano tatalon na lawa kano titalon na tatala kay sarili. Na nagagatang na tanagagat. Nagurnong ti kwartana, ito no nakaurnong ti kwartana, gatang na ti talong. So kano na ti talonan da. Isumat istoryada, ganyan mo ha. Paiso. Indam nga bulan na kano nga sikog niya apong mga lakay na pasyo na yan nakiniro. Hindi na tayo na dyan amana, September kano, kiniro na yanak. Isumot na lalaki. Di kwa tarakan kano nga dayay apong nga bagat nga asawa tila kay Saryo. Ngumidi ko kano matangga hanam makayat nagsublikan ni inang na nga bakika na nailasin na timalayan. Doa lang nga balay dyan kalokan iti dyan balay tila kay Saryo kan balay da bakika iso lang ti balay dyan nga napayak na paiso siguro ta napuputakpay. Nakita nga balbalay dyan. Limati taong kong makita na nga palayon. Hindi nang rugi nga gatal kano. Kano ko nakatay sumatis tuyada. Diyak pa yung mga lang naputan ta. O ano ti taon na hindi may anakak. Nag-eskwila, ang magkano nga mapanan nagtuloyan ta, makita na nagyalamos nga ato dya taltalon, lumakasan ka nun, kamalan. Ito no, gawit eskwila, nagawit mo tan. Nasalamaan ka nun, yapong nangasaryo ka, binabakot na kano dyan, tati mga panag-eskwila. Tsaka mo nga rin, no, nagtuloy pa yung pag-atalon mo sa Mardeng, yung grade 1. Ay, di ka grade 2 lang, ti kwa di masidam iti, no, grade 3, mapangkajilin. May kadwa lang, ti mapalin nga grade 1 ang grade 2 lang, no, grade 3 pangkajilin, di sentral. So, napanamat na nakadali jailin ni sentral, nag-grade 4 may kapito jay. So nga, hindi may kapito na, grade 1 na mat. Ay, hampay. Ang kunabutan. Walong nga ron nga diferensya mi, walong nga taon. At dati high school na, hindi grade 1 na. Dayay ko na kwa. Nagtalo ang. Kaya nagagadal pa ang pagtalong ka pa dahil tanto apit mo.
Yung kanto ila ako jay locos, tayo sa tigastosam, karada ka no, nagi jay kamsa na nga babae. Iso ka no, nagtalon. Nagtalon sana pa nila ko, jay locos, tayo jay nga ron ti pagilalakon na ti pakay iti. Awang pati ado nga gumatang ti bagas iti at ado mo ti bagbagas si jay bani, ado mo ti kano nga no da ado nga maapit mo pamuila ko jay lukos so dagi jay ado nga birbiray di nga sumurong bala si wanda na jay mga punta 100 island gana jay lawag saray patngal daw kano nga laylayagan da na ita so nga delikado ti kuamo ti biray di agbalasi tanong maranada ti tribunata malnad da jayon ang mawam mo ti damag pa nga nalnad tamanin po damot nalaing na jay kitaandan sa ti kwa panyem po no dati ay angin bagyo handa pa ang layag noon no nalinak sa da mapanan layang lang di mang pataray tilugan da di jay layang nga lupot siya lupot nga na dait di napanti high schoolan jaling ngayon ang padyalisyong hindi jay linggayan ti nagadalan na ti high school ti 4 nga taon naggraduar mo ta high school panda ngam ni apong mo hanggang namuteng laban namuteng luto taadaman ni nagiyay mga kasira nga basil kan pulon nga mga kasira ni mga karyang para bayo bayo lahat ta kano ti trabaho na tawang patikiskisan hindi tawang bay-baywang baylang ti taltagan kada bayo no nakaringkat ti bigatan nagbayo kan ito no nakainin na nakati malam bayo manan gana ti makaurunong ka ti kanong ti makatawon dakkel nga lata pamunda na jay unong burnay nga dakkel so pununda ti bagas so tinapuputak na jay gurnong ang gurnong ti bagas tano da kanam no lalo no pinagtutudo tata hindi ka no adano biyanan apang mga taga-ordanita anak ti mayor ka no nang nga siguro na mayor nagtulag da na nga ti adalan na ininyero napanahan nag-aadal dyan Manila ti inhinyero ti nakataon tayo sungap ti kaya di girlfriend na Pilipina kano tinagan na dayta ay sumat ti istoryana